ang kadagaya sa iyang himaya nga na sa mga sudlanan gikaluy-an bisan kita. So kita daing mga tawo, mga sudlanan data sa Dios, mga sir. Gusto sa Dios nga mahimo siyang sulod nato. Maingon nga gibuhat ang mga butilya aron makasudlag tubig, gibuhat sabta aron nga kasudlan sa Dios. Dili katingad-an nga dili ta matagbaw atong kalipayan, salapi, kalampusan ug edukasyon kay wala man ta gibuhat para atong mga butanga. Gibuhat man ta aron nga kasudlan og Dios. Nya asa man musulod ang atong Dios? Mao nang sa ikatulo, duna di ay tulo kabahin ang mga tawo. Makita nato na siya sa unang Tesalonica 5:23. Ingon dito nga hingpit untang maampingan ang inyong kalag, ang inyong espiritu, kalag ug lawas.